Kaya kakagulo! Kuya, bangko, barato ni Giselle na ako ni! O, dara, palit na mo mga suki! Palit na mo! Nanay Clover, Nanay Mangguan, Nanay Funky. Unsa pa gani kulang ha? Ay, mga kindi. Dapat isahon na rin ako kay kapoy kay magbalik-balik. Nahanap po ko yung mga ilimnon. Nahanap po ko yung mga soft drinks. Nahanap po ko yung mga sabon. Siguro maura ni. Lakaw na siguro ko. Charmina, Charmina! Unsa man? Makuyawan ang puta nimo, mukalit ra makag-abot. Kanang naong ko ipapalit ba ka ng dulaan? Wa tay kwarta. Wa ko'y budget ana para sa imong dulaan sa tindahan hinuon. Ikaw ba? Ba't kayo ka ba? Dili yung kamaluoy na ako no? Wala magani ko'y dulaan. Magdula-dula gyapon ka, nga parte na magani nimo tigwa nga. Tan-awa na sinina nimo, oh. Bali. Ano sa ako man ni taon ka magbuot? Unya nagmasinyo citizen na ka? Balite ka kailangan! Balite ka! Dili lagi ko kay wala tay kwarta para ipalit ana. Isa pa gubuon ra man gyapon nimo. Balite lagi ko ha! Kaya kakagulo! Ligid-ligiran day ko nimo. Pugara day ka? Agay! Ayaw ko ligid-ligiri ha. Butin mo ka, dili! Agay! Sakit naman kayo na! Malagang mali na eh! Paghilom! Sa'yo pas buntag, daghan na kay gingal-ngal, kay balong water kwarta ipalit og dulaan. Isuga ni si Charmina, may di nyo kapalit na dulaan! Nakumangda kayo yung nakuha sa purpose! Dalaw siya kayo ni si Charmina! Karon, mag-diskarte na lang ko para makapalit kong dulaan! Brightan ako, oy! Murag ningaw ng balaybay. Pinatigi din yung tuluga kay nag-ihap sa halin gabi eh. Pabor kay ko ni ron. Nakuha na gina akong bangko, bay. Karon, ibaligyan anak ko nagbrato para malin na yun. Bangko mo niya! Bangko! Barato ni Giselle na ako ni! O, dara, palit na mo mga suki! Palit na mo! Time pa. Kinsa man ang namaligya og bangko? Hala, si Dungyok man di ay na. O, dara, bangko mo niya! Nililay lagi kati! Basi ganahan ka na kong bangko! Barato ra ni! Ligon pa! Nagpila pud na dong. Mayo kay palito ni Uti! Kanang bayari na kong 50 pesos sa ligte kay ipalit na kong robot! Mao man galing na dong. Bayaran ko na dritso. Oh, Sige, te! Ay, salamat! Gipalit yun ni ate ang bangko! Makapalit na dyan kong robot, ane! Aron pantay lang jud ako ni si Dunyok. Nawala ang mga bangko sa balay. Kabalo kong ibaligya na po ni. Dunyok! Bawasan niya! Dunyok! Tuara! Naggunit og kwarta! Tinuod di dahil eh! Di gina ni Piliman eh! Mauna siguro ng halin sa bangko. Karon lang ka. Dunyok! Awa na! Bunala na pong kuhan eh! Kinagdala naman pong bunal! Ang bangko! Asa? Halin na! Karon lang ka. Ayaw ko likay-likaye! Ayaw ko likay-likaye! Ayaw lagi ba? Bulaga! Karon lang ka. Agay!